Pormal na nga nanumpa silang katungdanan ang mga bagong opisyal sa probinsya sa Sarangani. Aning report. Pakitaas ng kanang kamay at sumunod sa akin. Nanumpa na sa ilang katungdanan ang mga elected officials sa probinsya sa Sarangani atol sa inauguration and oath-taking ceremony o provincial officials nga gipaygayon sa Capitol Gym Alabel Sarangani adlawng Domingo. Gikan sa napulo ka sangguniang panlalawigan board members, vice governor hangtod governor. Gisaksihan kini sa mga opisyales sa gobyerno gikan sa 7 ka munisipyo sa probinsya, PNP, AFP ug ubang key stakeholders. Atol sa mong aktibidad, misaad si second-term Governor-elect Ruel Pacquiao nga mas palambuon pa niini ang ekonomiya sa probinsya. Gawas sa iyang mga programa sa infrastruktura, health, environment protection, food security ug public safety. We will defeat the monster of poverty in Sarangani. I said it before and I say it again. I could not do it alone. For 3 years, we have been partners in strengthening our economy and ensuring sustainable progress, allies in innovation and environmental protection, and active collaborators for a resilient, dynamic, and progressive Sarangani. Doon na say mensahe ang mga kabanay ni Gobernador Pacquiao, lakip na sab ang mga nagasuporta. Ako kasabi nila, continue lang. Continue ang ilang gagawin sa ating lugar na Sarangani. Kami continue lang kung unsay mga programa, unsay mga pwede na mo matabang sa labi na sa Sarangani, handa man ta. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.